Hello guys, what's up? Welcome back. Mangyaw Family Vlog. Kantang pasiaw, payag kong gamay. Kining bukid nga natawhan, payag radyod ang Pinoy anan. Sa lukay kinigiaptan, ug ang salog intawon puros kawayan. Payag ko nga gamay, binuhat ko sa akong tatay. Itukod tumoy sa bungtong, nangabuslot intaon ang salog. Gamay kabilin sa akong tatay, ang payag ko nga gamay gikaon na sa anay.